Tingala ko aning isa ka babae, social siya manamit unya, grabe pa ka sexy. Barog nga bugay-bugay, daghan pagid og alalay. Wow, grabe bay, pwede ba ko mo sabay? Walay problema, pwede pa gani mo sakay. Mahilig siya ugay, wala gyud balibaray. Gusto niya hikap-hikap, di siya og akbay. Daghan siya og ka-flirt, pero wag gyud siya uyab. Free taste, kumbaga, bawal ka ma-in love. Gusto siya ugal, dili pwede ang mild. Kundi ka veterano, siya ang ugay. Di ba dabis ka ayo mo dula siyang kalayo. Pag siya mo kablet, mo sila ab imong ulo. Non-stop nga murag bus, di ka pwede nga mo passenger. Wala siya paki maski stranger. Musukol baliktaran, mapa-over anja. Ang babaeng di masaligan, dula-dula ra ang iyang nahibalan. Rich kid siya sa feeling niya, pero ang tinuod tira aya kwarta. Siya ang babaeng di masaligan, dula-dula ra ang iyang nahibalan. Rich kid siya sa feeling niya, pero ang tinuod tira aya kwarta. Ops, time pa, naapa ko'y chika. Abot di hapon ni sa babae nga pabida, purbida. Tanawon ni mo datoon, fashionista. Hamis na pution, lamion. Mahagit sa iyang barog, kana inyong ito'y sigurado tindog. Ang iyahang bumper, murag roller coaster. Kusog kay mo inom, labinog, bugno nga beer. Atik-atik, hubog-hubog, dayon gakos-gakos. Pero iyang kamot sa zipper gilakos. Ug kung tumpangan, iya kang warningan. Don't fall in love with me, ako rang palamian. Sus ginoo ko, makatawag tag santo. Ang sunod eksena, sunod na mo sa kwarto. Manlagubo, manlagapak, lagiik ang katre. Mura o galinog, kusog iyang intensity. Unsa man ni pagkahuman dagag request, bawal ipasulod basin mabuntes. Success basta siya ang modala, human ninyong duha pag andam o kwarta. Siya ang babaeng di masaligan, dula-dula ra ang iyang nahibalan. Rich kid siya sa feeling niya, pero ang tinuod tira aya kwarta. Siya ang babaeng di masaligan, dula-dula ra ang iyang nahibalan. Rich kid siya sa feeling niya, pero ang tinuod tira aya kwarta. Siya ang babaeng di masaligan, dula-dula ra ang iyang nahibalan. Rich kid siya sa feeling niya, pero ang tinuod tira aya kwarta. Rasta Republic. Siya ang babaeng di masaligan, dula-dula ra ang iyang nahibalan. Rich kid siya sa feeling niya, pero ang tinuod tira aya kwarta. Siya ang babaeng di masaligan, dula-dula ra ang iyang nahibalan. Rich kid siya sa feeling niya, pero ang tinuod tira aya kwarta. Hit Option Production.